ang atuang head sa PDRRMO, Sir Christopher Tan. Once again, sir, mayong buntag. Mayong buntag sa mga Mike, mayong buntag sa tanang tigpaminaw sa imong programa diri sa Tibuok Davao del Sur. May Yes. buntag sa tanang katawhan sa Davao del Sur. Yes, sir. Kumusta man, sir, ang pag-abot sa to ang mga locally stranded individual? LSI ba to sila tanan, sir, o naay ROS adto og pila sila kabuok tanan? Asa sila gikan? Ang nagsugod sila pangabot gahapon alas 3 sa hapon, no? Yes, sir. Ang upat ka bus na iniabot alas 3, na iniabot alas 3:30, alas 4. Nahuman na mo ang upat ka bus o dispatch paingon sa ilang mga munisipyo kay gisundo man sila dire. Nahuman ning mga 7:30 gahapon. 7:30 sa gabi 7:30 sa gabi. Okay, sir. Pagkahuman, kaninang alas 12:15, niabot tong tulo ka bus, pipito man na tanan, kung niabot ang tulo ka bus, unya, nahuman mi og dispatch mo sa tulo ka bus, nahuman mi dispatch mga alas 12:30 na sa kadlawon, ganina. Nagkadlawon na. Okay. So kani Ang sila total tanan, Mike, Okay. 137 kabuok, no? Unya, ang breakdown kada munisipyo, amo pang final doon, kaya amo sang gibulan tong mga papel, kay isutod tong kuan. So, amo pang gi-disinfect tong mga papel. Ginakwinta pa namo kung pila tanan kada munisipyo, pila sa City of Digos, pila tanan. Ako lang i-text sa imuha unya, kay gina-finalize na mo ang listing. Okay. So, pila to sila tanan. Mga kuan to sila, mga LSI, na apoy mga returning overseas Filipino. ROS. So, Okay. tanan yun nga munisipyo na gahapon, na sundo nila tanan. And, kay numdum ka itong meeting na to, kay kahapon sa buntag na question si TTL, nga what if na ay Saag. nang makuan ba? Masaag. Masaag. Oo. Tinuod jud, Mike, wa jud nako damha, nadyoy na saag gahapon. Taga-asa man to. Taga Davao City, 5 sila kabuok. So, ang nakabutang manggod sa ilahang manifesto, Los Amigos, parang Sitio Los Amigos, Tugbok, Mintal, Davao City, Davao del Sur. So, ang instruction po sa CMS, nasa Davao del Sur, yun ihulog. So, pagkaitabo ato gapon, akong gitawagan ng ato ang counterpart sa CDRRMO sa Davao City, na si Sir Haldon, niya, nanangin po ko kay Governor Cagas. So, what they choice, atong gihatod sa terminal sa Davao City, Ecoland, kagahapon, ang 5 nila mga residente lumulupyo sa Davao City. So, dito na nag-abot, dito nag-isundo, para sila na tumubutang sa ilang mga quarantine facility. Okay. Nasyak po ang taga Davao, kaya nga na doon gabot, kung dito, Davao, Tres Davao del Sur. Nasyak sila. Miyagi naman unta ni Diri sa mo, anong labo tumadyo sa inyo, ha? Nasipyat pagsuwat, sir, kay Butangag Davao del Sur. Okay. Mo ko na usahay mo niya, kanang sabi magyud nila ang Davao City part din sa Davao del Sur. Digid malikayan. Sir, kining mga nangabot nga mga LSI, asa man ni sila gikan? Manila lang ba ni or napay ubang mga lugar? Ang uban nagikan sa ang ilang point of origin dito Luzon. sa Manila, no? Pero ang uban naggikan na sila sa mga katong mga kababayan nato nga mga nanarbahong Pampanga, nanarbahong Bulacan, nga wala na trabaho karon mo nang nanguli sa gikan o other parts sa Luzon. Mo na sila. Kini sila tanan, sir, gipa-swab test na ni daan? Bago sila nagbiyahe? Nag-RDT test na sila, Mike. So, tanan, pag abot nila dire, dili na to dawaton o dili nila ipakita lang RDT result. Ilang RDT result, kaloy sa Ginoo ang 137, negative tanan ilang RDT result. So, okay. Dili man punta mo kumpiyansa, mo nang ginabutang na to na sila sa isolation room, sa isolation unit na to. Kaya dito, after 14 days, kung wala sila yung symptom, or okay lang sila, normal lang, mo na nang ibalik na nato na sila sa ilang mga panimalay. Sir, unsa may pamahagian pag-abot sa mga buses gikan sa Luzon, dina sa Tabliso Gym, likod sa Capitol. Unsay pamahagian ni sir, di na sila pwede sugaton sa ilahang mga tagtungod ani. Kaysa may musugat nila sir nya, asa dayon sila idiretso? Dili na sila pwede sugaton sa ilang tagtungod, Mike. Ang musugat ana ang mga munisipyo. Okay. Ang munisipyo, ang Ciudad de Digos,
Kung man, idiretso na sila sa kanya-kanyang isolation facilities sa mga atong nagkadaiyang munisipyo o syudad sa Digos. So, dito na sila for 14 days. Pag-uman, usa na sila pwede ihatod. Dili po na sila sugaton sa quarantine facility. Dito na sila ihatod na sila sa ilang nagkadaiyang barangay, sa ilang nagkadaiyang pagmalimalay. How about sir, ilang pagkaon? Pag naaka sa quarantine facility, ang local government unit mo ay nag-provide sa ilang pagkaon sulod sa 14 days. Okay. Pila nga batch na ni sir sa mga LSI nga nangabot din nang uli? Mao ni ang second batch, Mike, Okay. nga nangabot diri, Mike, na iniabot atong June, karon sa July na anak mo to. Pero magkuhan pa ta, mangandam pa ta, kay murag dagdag yung mga bot. So napay mga third batch third, fourth, ana. Most probably, Mike, Napag murag yun. napag yung maabot, Mike. Sir, kanang sa bus, sir, nabagyapon ang health protocol din ha? Naka-distancing bagyapon ang mga pasahero? Ang bus, Mike, musulod na sila og 60 ka buok, pero ang karga sa bus, 20 ra kada bus, no? Kay naman sa isa ka lane, isa ray mo lingkod sa katutulo, isa ra. Na ang social distancing yapon sa bus. Okay. Sir, how about sa mga driver, pito ka buok? Napasiguro ni konduktor o driver ni siya? Pito ka buok? Ang kada bus, Mike, duha sila. Duha, okay. Ay driver, conductor na sila. So, pag magpuli-puli, maguna sila drive, layo ra ba ilang biyahe no gikan og Manila paingon diri sa Davao. Okay. So, asa sila tulog, sir? Ang mga bus, Wala. Concern puntaan ning kuan mga driver sa bus ug ang konduktor kay every bus dunay duha ka buok, driver ug konduktor kay magpuli-puli. Yes sir, asa sila sir ang ato mga bisita? og Davao kay pauli man sila sa PMS gahapon. Davao Wala sila. na sila nadayon og tulog sa Bahay Pag-asa. So, although prepared ang itong Bahay Pag-asa, so wala sila nidayon og tulog hapon dito kay ipapauli sila sa PMS. Dito sila gipag-standby na sa Davao City Etolan Terminal. Karon paghuman pa ni Udto, mularga na po sila pauli paingon sa Manila. Okay. Sir, last na lang sir, kini bang paglubo karon sa kaso sa COVID-19 kadaghanan ba ani kanang mga LSI sila ba tong kadaghanan niya nadungagan ang ato ang kaso sir? Naay mga LSI nga nagpositive, part sila, contributory sila no sa pagdaghan sa atong kaso. Pero ang mga kaso po na to kay puro mga asymptomatic niya, mild symptoms ang uban. So manageable na tayo ang ato ang pagtaas sa atong kaso sa COVID compared sa ubang mga probinsya, no? So we are still hoping na ang katong nangabot wala mo positive ato sa quarantine kunya manageable kayo, Mike. Manageable. Atong facility sumapa sa gahapon sa atong meeting na ay 500 plus ang bed capacity na to sa atong quarantine unit. Ang na-occupy pa lang is 200 kasi. So dili pareha sa ubang mga probinsya no nga daghan gid kayo ilang mga kaso niya, taas gid kayo. Katuwa diri, kuan naman ang atong active 22 lang man. So dili pa manageable gid kayo, kaya kay nato. Okay. Sir, pila ganito sir ang tanang LSI nga nangabot kagahapon? 137 Mike. Up to 142 tanan ang lima Ang mo lima. sa Davao City. So 137 ang tato diri sa probinsya sa Davao City. 137 LSI. Sir Christopher Tan sa PDRRMO. Sir, daghang salamat sir og mayong buntag sa imo sir. Daghang salamat, Mike. Mike buntag po. Okay, si Sir Christopher Tan mga higala sa ato ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office sa Davao del Sur. So ang text karon ni Sir Christopher Tan, unya na to pasalamatan replyan, 137 LSIs no kato mga locally stranded individual ang nangabot kagahapon. Sa Digos City, dunay 31 anak kabuok. Sa Santa Cruz, dunay 19. Sa Malalag, dunay 6. Sa Sulop, dunay 10
Sa Padada dunay siyam, sa Hagonoy dunay 17, sa Kiblawan dunay 8, sa Bansalan dunay 5, sa Matanao dunay 21, og sa Magsaysay dunay 14.